Human nila matuman ang tanan nilang katungdanan, suma sa balaod ni Moises. Mibiya sila sa Jerusalem ug mibalik sa Nazaret. Sa 12 anyos na si Jesus, gidaas siya ni Jose ug Maria sa Jerusalem alang sa pangilid. Apan sa ilang pagpamauli, sa pagtuo nga nahiuban kanila ang bata, nagpabilin si Jesus. Mibalik sila sa siyudad aron pangitaon siya, ug sa ikatulo ka adlaw nakit-an siya sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Kinsa kini bataa nga nangutana sa ingon ni anak? Taga Nazaret siya. Abinamog na iuban siya namo. Pasaylua intaon siya. Nahibung ang tanang nakadungog kaniya. Anak, nga nung gibuhat mo man kini kanamo. Ako ug ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo. Anong nangita man mo nako? Wala ba mo masayod nga kinahanglang anigid ko sa balay sa akong amahan? Ug bipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug mitubo siya sa lawas ug sa kinaadman. Ug gikaymutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ika-15 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo'y gobernador sa Judea, ug si Herodes mo'y nagmando sa Galilea, ug si Anas ug Caifas mo'y mga pangulong pari. Ang mga pulong sa Dios miabot kang Juan sa awaaw, ug gilukop niya ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa Jordan, nagwali sa bautismo sa paghinulsol sa sala. Hinulsuli ang inyong mga sala, ug pabunyag, ug pasayloon kamo sa Dios. Nahasulat sa libro ni Propeta Isaias. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andama ang daan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agyanan. Abunuhi ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Ug hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug ang katawhan makita ang kaluwasan sa Dios. Unsay among buhaton? Unsay angay namong Kamong mga bitin. Tumamo. Sultihi kami kung asa kami paingon. Ang adunay duha. Kasapot. Ihatag ang usa. Ngadto sawa. Ang adunay pagkaon, mubahin ini. Magtutudlo. Mga kubrador kami, unsay among buhaton? Ayaw paningil, ug labaw sa gibalaod. O kami, unsa may among buhaton? Ayaw panati sa pinugos nga pagi. Ug ayaw pagbutang-butang. Makontento sa inyong suhol. Sultihi kami. Ikaw ba ang Kristo? Nagbautismo ako kaninyo sa tubig. Apan adunay maabot nga mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako ang abisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo, aron lainon ang tahop sa lugas, ug tigumon ang trigo didto sa iyang kamalid.
Gikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang tingog gikan sa langit nga nagingon, ikaw mong pinangga kong anak, nahimuot pagayo ako kanimo.